Kaya kita sinama kasi gusto kong manghingi sa iyo ng opinion mo kasi baka sasakyan na lang ako ulit. Kasi sasakyan. Sasakyan na lang ako ulit ng barko. Ano sasakyan mo yun? Kay What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And what's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And Japet. And this is the princess! And welcome back to my channel. Yay! Guys, for the first time na guest natin si Snake Princess. Guest namin kasi special tong vlog na ngayon ni Snake kasi sobrang kailangan namin yung opinion mo para sa decision ko kasi basta may mga tatanong lang ako sa iyo kung 'Di ba ilang taon ka na sa social media, Snake? Mga 5 years na kapin ata. 2015. 2015? Oh, biro guys, 2015. 2015, December 28. Memorize talaga. Matindi. Okay na talaga si Snake, guys. Grabe to. Kung kahit yung date ng year ng mga kanta, alam niya kung anong year yung kantang yan, ganyan. Memorize niya. Maano talaga to sa date. Grabe no. December 2015. So 2021, mag 6 years ka na sa social media. Nagsugot og viral kay charcharam to nga vlog kay wa ko nag-speak kanang ano siya 2015 December 20. Yan yung Mark. Oh, Mark. Tawag yun si Mark nun. So ato na puyog ta. Oh, tapos Snake? Mag 6 years na daikot yo. Mag 6 Siguro years na ako salamat kayo Lord. Wa ko na magipasagdan Lord. Tapos paano mo ba mini-maintain yung pagiging kilala sa social media? Kasi yung iba sumisikat tapos biglang nawawala ka agad yung ganun. Paano mo ba mini-maintain? Ang akong masakit nakasulti sad ko kay kanang nakakita sad ko og kanang tao pod nga kanang makayuyon sa kuang batasan na makasabot sa kuang kahimtang life na bisan todo kanang di mi katubo kuan giisad gyapon ko niya nga kanang isuon na kay kung Diyosan ko na Diyos po siya kabalo po siya mo kanang kabalo siya mo na mag-ul ko kanang mawala siya sa ako ang atubangan kay ngano tagsarap ito makakita og tao nga sama kanang mga ingonana og kanang makalahutay nato. Kinsa man ang tawhana si Roy. Oh, si Roy. Piya mga comment pa nga kanang usa kay feeling kahaoy og kanang makakuya og kanang mga ingonana nakusulti nino guys. Kung kamo ang kanang maparehan ako guys, kanang kabalo majupod ko nga kanang daghan sa Pilipinas ang kalisod. Pero ampo lang jud mo sa Ginoo guys nga hugot ang kasing-kasing nyo ang pagampo sa Ginoo guys kay kabalo jud ko guys basta kabalo ang Ginoo sa inyong munana og kasing-kasing tabangan jud mo basta magampo lang jud mo sa Ginoo hugot nimo. Ingon ana kanang kung naay mga away ng mga tao na imang himantay paubos lang ka ayan sila tubay kay ang Ginoo na lang po'y bahala nila din naman ang itubayan kay magdako naman na upuan pa kanang kung kasi mabos na tong kinabuhi di gud ta mabag-o sama na ko guys di jud bisan ingon ani na ako ang naabot guys di jud kaya na ako mabag-o o ay kay kanang gitabangan na bayasad ko sa kanang Ginoo bayaw na ay kanang bisan tuod kanang dugay na kay ko nga kanang vlogger guys jud sa ingon guys nga kanang mabag-o ko guys nga kanang mapiling dunya nako mapiling senyorita nako ako guys manghatag man jud ko guys basta naalam man jud ko kwarta guys ug ako kwarta wa jud ko manghatag ko na ko kwarta mang-share jud kay again may kuno wala ko kuya mo. Grabe no, ilang dalawa ni Roy, matagal na sila sa mag 6 years na sila. Ay, actually si Roy mas 6 years na ba si Roy? Or ay, mas matagal si Roy, baka nasa 6 years na or 7 years na siya. Mas nauna si Roy, awahin ako. Social media, pero grabe as in, di talaga sila nawawala kasi sobrang bait nila guys. As in, kaya, kasi ako kasi Snake, parang kaya kita sinama kasi gusto kong manghingi sa iyo ng opinion mo kasi baka sasakyan na lang ako ulit. Kasi sasakyan. Sasakay na lang ako ulit ng barko. Ano sasakyan mo yun? Kay yung lupa namin na binili sa Bohol, kasi malaki pa yung babayaran namin. Hindi pa na fully paid yung lupa namin tapos kailangan na yung pera tapos kulang yung pera ko. Mas maganda na siguro na bumalik na lang ako sa barko. Kasi kulang yung may nakukuha ko sa YouTube, sa ganyan, sa Facebook, pero kulang kasi baka kailangan ko na siguro bumalik na lang siguro ako ng barko.
Paano man yun? Mas maayo pa yung mga anak. Mga ilan na lang ano Roy. Iba kasi sabi, Ha? hindi man na daw kami baka mahulid. Ayaw kong Ano, hindi wala tagpila din lang yung taadi ay mahala mo na. Seriously. Paisa po ni ano to yun, nag-uul. Lanain dyan tag-live dyan to, kanang deep. Ako guys, ang masanti dyan ako guys. Lalain dyan ninyo live guys. Ako guys, nag-isip ko sa una guys, pero ang kamasulti guys, bisan tuod ka na nakama natin eskwela guys, kay naagit tayo problema gyud bisan pag madato ta or makublit ta guys, naagit tayo mga problema jud guys. Sa totoo lang, ayaw ko na kasing bumalik sa barko. Ayaw ko nang bumalik sa barko kasi mahirap talaga ang trabaho sa barko. Pero Makugin na lang kag ay kana makugin na lang kag vlog to di mo kumuhon mo. kulang pa rin eh. Mag-vlog na lang ta, manikamok ta. Alag hilok ti. Kuya mo pati uy. Pag hindi ko mabayaran, baka ulihin ako. Ayaw kong pumunta. Mahal naman ako eh. Sabi na natin, yung mga karang Kuya, next month, Rakuto. No choice, kailangan na bumalik yung barko. Hindi naman kailangan bumalik yung barko. Kapoy si kayo. Na-feel dyan ako ang mga problema dito kanang di nasa siguro pagkaganahan siguro dyan kay kanang gusto na pagka mag-vlogger dyan kay kanang murag kapoy nasa ka sa barko dyan kay kanang kuan ba dyan murag kapoy ba pa siguro magsiman siguro. So, anong buhat yun? Maninguhan na lang kag vlog dyan. Hindi mo kahit Kulang niya po. Ay na nag-vlog dyan. Wasa ko matabang ni mo dyan man. next month na ba yan? Kailangan lang kadlam. Hindi na mo makatag sa bayrat. Panakisas ako. Alam pa da kanang tiyo kung nakakita ko kanang problema tiyo kabalo ko tiyo kanang dako nga problema tiyo. Ano yung tigil tiyo kay bisin pasakit at yung Saan man eh, masing mapriso na ako. Hindi ko ganyan, mapriso. sa ano ninyo pe. Kasi ito ka balon sa bot. Kinsa na lang yung sa mo. Kinsa lang yung tabang ni mama, mapriso ko. Kinsa lang yung tabang ni ate. Buhato na mo tanan para nila. Balansihon na lang kanang ipadali man na nila balansihon na lang unta nila nga kanang kuan dili dapat magdali uy kanang datahan na ba kay kanang og i-cash nga di na maapas ninyo uy bayad uy kung wala may kwarta ang kanang ingon ana nga problema tiyo di og kanang kuan jud di kinamasensayon og hatag jud sa kanang Ginoo dito isod ginato kay kanang kuan man di man siya simple nga kuan ra taon man nato uy waro wa sa og kanang diri ra ka magilagilang sa kuti wa ko matabang sa dimotyo ang ako matabang to vlog ra tiyo paitan yung dakuan din ng mga problema uy dako jud kay ka problema gid tiyo wa jud kay matabang gid mo tiyo kay di ko portahan tiyo iya mo gud sa ano putawan mo tiyo ang ako matabang tiyo wala jud lain tiyo puro ra ko ang hangani kawid-hawid nimo tiyo wa jud kay matabang nimo saon mo ni tiyo. Saan yung lawas niyo? Magkapriso yun ko. Kung ako tiyo maayo po ka ng batasan tiyo pero ang nilahang batasan tiyo kay lahi mo nung batasan ng tao tiyo kasi Sa ano, pagsulti. Sa ano, pagsulti niyo. Prank lang dito. prank ay hindi mo kukumangan ay pagtarong mo tiyo ay dali na siya kumuot to ay Bro, ako lang gikuan ko unsa tinuod nga amigo. ako pasang dito Ikaw ba ka? Di nakulbaan jud kasi problema gid wa jud matabang gid mo Unsa man yung feel kung mapriso jud ko. Unsa man Bisita kasi na o bisita o mapriso ko. bistaw ka nang. Ito napasulti mo tiyo.
Ako masulti naman to, wadyo ko matabang naman to. Bisa pag magila ka sa akong atabangan ko to. Wadyo ko matabang gid kay kanang wadyo ko kwarta po to lapos akong gitabangan sa to kanang nang ginahanglan po to na bisag sa kanang kinato ako matabang gyud to vlog na gyud to kay mao nagdala sa akong kinabuhi sa to. Thank you. Thank you. Oh, nakulbuan ko ni mo sensya lang kahit yung Okay, kayo eh. o dato pa lang lagi chukot kay mutabang gyud ko sa mga tao gid kay lagi abi. Pwede palang mutabang daw si Lagay. Snake. Sabi niya guys, kung pwede pa lang daw kung may pera pa lang daw siya, tutulong daw siya Oh, pero kaso wala naman ako Oh. pera, di naman ako mayaman, wala akong magawa. kahit na umiyak ako sa harap niya. Wala daw siyang magagawa kasi wala daw siyang pera kasi tinutulungan lang din daw siya. Pero grabe Snake, thank you and sorry kasi Pero kay ba mo guys, sabihin nyo guys, sabisan pag ma-millionaire ko guys, wala siya kipakit sa kwarta gid guys, basta naay tao guys nga magpakaluin ako guys na magkinasap ko ato bangon jud guys, mutabang jud ko guys, kay masabtan man ako guys kay ano. So di kina nako na makalimtan ang Unsay mo kaagi? ay kung sa ako nagian kay sa una baya nga kanang wala ko yamo guys. Magampo ra jud ko sa Ginoo. So Wala nila ka dapat makalimot sa sa- imong kuan. o dapat kita makalimot kita ma chance kay na og chance tag life bisa pag kinadatoan tag guys na sa man dato ta ngila ta batasan na ato ang tag di Pero okay lang ba sa'yo nasasakay ako ulit ng barko? di na ko ay kanang di na ko okay tiyo pero kung mausa na imong choice tiyo nga kanang ganahan tiyo ka mo balik ubar ko nga kanang ganahan tiyo ka wasa tiyo may Okay may hanggang sa narasan mo nga butabang tabang nimo una arasat ko nga butabang tabang nimo Oh, niya si Apet. Ikaw, Pet. Okay na mo sakay kong barko. Dili. Ha? Dili. Nga naman. ikaw Hindi ka ganahan niya masakay ko balik barko. Guys! Sorry Snake kung naprank ka. Naprank ka na naman natin. Sorry. oh okay ray wrong bitaw ko tiyo at least sa tiyo ka nang maluluyon sa kung tao gid tiyo So guys, doon po nagtatapos ang ating vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!